Mga kapuso, karong buntaga, dungan tang ma-inspire ug makatuon sa kaagi sa kinabuhi sa atong guest. Sanglit kani siyang nalulong sa illegal nga droga, apan karon nagbag-o na siya ug gatabang pa siya sa mga taong nga gaagi sa iyang naagian. Atong makauban si Ma'am Pet Pugahan gikan diri sa Cagayan de Oro City. Ma'am Pet, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Okay lang, good morning po diha, sir. Ma'am Pet, unsa ba ang storya kung paunsa ka ba nasulod aning illegal nga droga? Nagsugod ko sa paggamit sa droga around 11 years ago. Nagsugod yun ko out of curiosity. Ato nga mga panahon, daghan kaayo nga tao sa akong palibot nga gagamit og droga. Mao to, ni-testing ko nga mutilaw, hangtod dito na dayon nagsugod og kayagaw ang akong kinabuhi. Unsa ba ang dili mayong epekto sa imuhang kinabuhi, ma'am, diyang nahimo ka nga drug user? Well, daghan nahimo kong irresponsable nga trabahante. Gawas paana nadaot akong relasyon sa akong ginikanan. Wa nagdugay, nawad-an ko og trabaho. Napasagdan ako akong kaugalingon ug labaw sa tanan napasagdan ako ang akong anak. So ma'am, Pet, unsa pud ba ang nahimong kasinatian nimo nga nagtulak kanimo nga magbag-ong buhay? Niabot ko sa punto sa ako ang life nga gikapoy na kaayo ko sa akong daily cycle nga mumata na lang ko para mogamit. O niabot ko sa punto nga dili na nako gakakita ang akong kalipay sa paggamit. Ma'am, niadtong gipailawom ka na sa rehab, no? Unsa ba ang imuhang mga natun-an o unsa pud imong nakita nga kabag-uhan sa imuhang sarili? Actually, dagkaayo natun-an sa program. Una, natun-an ako unsa ang addiction, o kung unsa niya ginaguba ang ako ang utok, o ang ako ang ability to make right decision sa akong kinabuhi. Gitudloan ko sa rehab og skill sa paghandle sa akong pagalingon kung aduna may tao, bagay, lugar, or emosyon nga makadani sa ako sa paggamit og droga. Ug labaw sa tanan, gitudloan ko sa programa nga mangandoy og balik. Lantaw og mas luag pa ug mas tayo pa ang akong maabtan sa akong kaugalingon. So ma'am, kamusta po ang experience sa imuhang rehabilitation, labi na sa imong pagbag-o? Labi pa nga dili kini sayon. Unsa mga challenges nga imong naagian, ma'am? Masulti na ako nga ang ako ang unending road to recovery is not a straight path. Daghan pa ko'y kakulangon sa akong pamilya nga wala pa nako napun-an hangtod sa karon. Bisan patuod og nagbag-o nako aduna Japon ang baga nga populasyon sa mga tao nga nakamino sa mga tao nga nay pareho nga kasinatian nako. Pero luyo niini mapasalamaton ko tungod kay naa kanunay ang suporta sa akong barangay, ang Barangay Lumbia, Coalition for a Drug-Free Society, I Will Serve Foundation, Oro Citizens Wellness and Development Center ug ang lokal nga panggamhanan sa syudad sa Cagayan de Oro alang kanako ug sa akong mga kauban nga nagpahiuli. So ma'am Pet, kamusta ka karon og unsa na pod ang imuhang gikabisihan? Ako kasamtangan nga community barangay nga maoy ga facilitate sa recovery and aftercare program sa mga tao nga gusto magmuundang sa paggamit sa illegal nga droga. Gawas pa niini o sana ako ka internationally certified addictions professional level 1. Karon I serve different municipalities sulod sa Region 10. Pinaagi sa paghatag og trainings para makapacitate ang ilahang community-based rehabilitation program facilitators para makahatag og maayo nga interventions alang sa mga tao nga gapahiuli. Ma'am, karon no nga naapil ka na sa community-based rehabilitation program ug usa na ka sa nagadumala niini. Unsa-unsa pod ba ang mga interventions ug programa nga inyong ginahimo? Diri na ay nagkalain-lain nga mga programs nga ginabuhat sa ato ang local government para sa mga tao nga gapahiuli. Of course, naa diha ang continuous referral para sa ilahang job placement, wide-ranging medical services, naapod ang kaning programa para sa ilaha o sa ilang pamilya sa katong mga gusto mo eskwela na scholarship program nga gina-offer namo para sa ato ang mga gusto nga anang mga graduate sa atong programa. Aside from that, napoy mga fitness activities. Very holistic ang approach sa ato ang aftercare programs alang sa mga
ni graduate sa ato ang community-based rehab. So naat kanunay ang nagkalain-lain nga ahensya sa atong gobyerno para ma-avail ni nga mga serbisyo. Last ni ma'am, imuhang mensahe nga to sa mga kapuso nga pag-awhag nga likayan ang mga illegal nga binuhatan. Okay, sa atong mga kapuso diha, kamo akong gidasig sa pagkinabuhi nga layo sa illegal. Ang droga dili solusyon sa problema. Ang droga dili solusyon sa kagulanan. Ang droga dili makatabang sa panginabuhi. Ang droga daotan. Daghang salamat Ma'am Pet sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug continue to be an inspiration. Okay, thank you and good morning. Kini ang At Home with GMA Regional TV.